Karon kay anihin na ni Biti si Maria kay nadayon na lagi daw ang kuan. Kisa man imong kauban Biti? Dalagan man lagi niyo. Kung anak. Ay, anak din nimo di ay. Yes, kung anak. Si imong pagidaron karon na 22. Nana kay dalaga anak. Kay sayo man amiga. Yati. Sayo 9 anyos na amiga na ko. Si Maria. Ha? 21 pa ang edad ni Maria pero nana siya ulit tao. Sa ikaw. Digos mo? Digos me. Ala ka. Silupin na lang ang kulang anak. Okay, nagdala kong tubig kay. Silupin dara oh. Tara, padala lang ko silupin. Sudlay niya nag bring house. Bring house, sudlay bring house ha. Ano bring house? Pwede naman siguro dire isulod. Ah sige, pwede yan po dahil no. Gani dire la isulod kay dak. Maro-maro juga ba, mo yung gidalaan og kuan. Pwede dala lang tubig ba kay umabi kay Tino. Ha? Atik-atik ra ng tubigan na kay manay sudlan og bring house. Maong, grabe. House lagi ang isulod ani. Yati. Pagkahuman, unsa man yung mga regalo? Mag-cheesecake man kamo dito. Ang galawhan. Kamo dai regaluhan di ay. Dito, dili kami Mao, mo magdala og grabe. regalo. Grabe Maria oh, gwapa kay ba oh. Siyempre, man tugod digos. Sus tiyang chick oh. Puti ito ng tiyan nung. Grabe di basta-basta. Hoy, diliin ta na. Hoy, oh, dalawa. Tulo ka buk anak. Oh. Ikig tiyan. Grabe. Bete. Unsa may kuan ninyo dito? Tirada. Wala pa mi kabalo. Ako ron jud hibalan kaon. Ah, kaon. Kaon ako hibalan. Yatis. Unsang orasa mo mugikan be time check alas 8:20 maabot mo dito alas 9 kapin. Snaibi kape. Aha mo dapat dai sa kuan dai yung binyo dai sa Digos. Kakuan, sa San Jose Highway raman. San Jose Highway? Oh. Sa highway ra mo magkuan dai. Highway ra dito sa kuan, San Jose. Sa Balutakay rami muhunom. Sa Ay, no sa mabinyo? Ha? O, sa bang binyong? Highway na. Grabe makadag pa gwapa si Maria oh. Ay, balutakay ra di ay. Balutakay na ta ulo. Sulod bete. Adi yung gokong kon. Stila na sulod gan mura man kag kuan eh. Sulod. Tay sa kaning man nakatulog. Gwapo ba kay imong sapatos oh? Gani from Shoebox. shoebox. Shoebox ni. Yes, Hoy, pinagkuha na sa shoebox. pinaskuha ni sa shoebox. Klaro gud kain kuan oh. Klak. Dili ba ang kuan Nike ba? Graba ka naman. Ano ka dyan yung dudong bautis eh? Sulod ba sulod? Hindi na mag-combination ng mga tubak. Basta klaro, ah. Piklat. Sulod ba sulod din ko dire oh. Lagi ko. Hindi na ko kayo, mauna ko musulod ka. Nakatulog tayo sa kanding. Grabe. Klaro ang night. So, pasagad na pagpabili. Grabing Maria oh, di ba sa basta kuan ba? Ready na do. Papa ka Ay, kabalo. nagligo pa man ko sa konchikiting. Ako bang ipainong tambaldaan. Asa siya? Ilaag, tuloy ko siya. Lay Ah, grabing Maria kuan eh. Di ba sa basta si Madam ba? Tawa si Madam. Ah, grabe. Ang balay Hoy, dala na ko sa ipon. Loadin niya ako kay. Paludan ta karon. Kanya, magto na mong Digos. Oh, madulamig digos. See you, digos. Ah, ako ang matambag sa inyo ano kay magto man mong Digos. Sa man yung matambag. Isa ka oras